Nagtigom ang mga nagkadayang personalidad sa prensa alang sa usa ka seminar workshop sa election reporting nga gipangunahan sa National Union of Journalists of the Philippines, Butuan City, Agusan del Norte Chapter. Tumong sa mga seminar ang mahatag ang dugang kahibalo mahitungod sa automation counting sa eleksyon. Ano report? Wala si piyata sa mga mamahayag sa radyo, telebisyon, manunulat sa pamantalan ug maski sa akademya ang talagsaong election reporting seminar. Gipaunahan kini sa National Union of Journalists of the Philippines aron matigom ang mga media practitioners o mahanyag kanila ang mga importanteng mahibaluan sa pinakaunang automation counting election sa nasud. Gikan sa proseso sa pagpahigayon sa Mayo 10 election o sa pag-operate sa BEI sa PICOS machine, gitudlo ngadto sa mga media. Gawa sa 22 ka mga media practitioner o akademya, ninsalmot usab sa seminar ang mga miyembro sa Parish Pastoral Council for Responsible Voting kon PPCRV aron sa pagtanyag sa ilang partisipasyon sa adlaw sa PI. Mas nahatagan pa og katin-awan og natubag ang mga pangutana sa mga media sa pag-apil usab ni Region 13 COMELEC Regional Director Francisco Pobe.